Kaya patagalin sa tong balutan gabi murag daghan kay kog halin ron ba. Uy. Sus paring ready. Sipag lang. Pag ubay-ubay jud kog nahalin karon ba. Usog mo tong balutan god. Ipon sa nako be. 27, 28. Pre! Uy, saan ang kwarta niyo, pre? Kurat na kurat, wag ka pre, kabalo nag-ihap ta diri ah. Nagdagan lagi kwarta ron, pre. Sa may trada ron. Shata. Shata, mura po kag buinom. Dili ko pre, nagtigom ko sa ako ang mga halin. Balo biya kaning balutan nga gamay ra kay ini ginansya. Uy, murag ganahan lagi ko anak, pre. Kanang mag-business ta mga business ba? Dili ako, pre. Pagyap ra dra, pre. Minar ko. Mag-ihap ra ko ayo sige pagilom dra. Minar ko. Sugo na po sa sugod ani. 1, 2, 3, 4. So gina yung balutan pre no kay daghang magali no. Ah, kusog po pre. Kay maning kamo ta gyud ta ba. Pila na ganito. Ay sorry pre. Sige pre pagyap balik pre. Gilong ako. Gilong pa kay mag-ihap ko. Sam bataan ni 1, 2, 3, 4. Uy, kini na ako mga pare oh, nag-iyap ng kwarta oh. 45, 46. Tuong ko ni be. 52, 53, 54, 50. Pre, musta? Labot na ako, Lingkod, lagot pre, lingkod. Ayun na pre, malingkod na pre. Stilan balik na putag ihap ani da. Pre, ay sama pre kinag-iyap. Unsa dali ang iyap-iyap day? Halin sa balot. Ay sama kinag-concentrate na. Ah, halin niya. Gani, naghalin sa balot, buka kasabot. Pagilom gani. Sorry. Pre, pwede maghilom ka pre. Nya ikaw pre, pwede ka nang tan-on lang ka pre ha. Kay nag-ihap man gud ko. Libog na kayo ba? Pre, pasinsan na pre. Kay linga mo kay tanaw ni Sinsilyo gud, pag daghanan na gud pre. Pagilom gani mo kay mag-ihap ko. Balik na putag sugod ani ron. Pre, lain ato pre ba? Maraglamay man jud kanyang balot pre. Kay dagha magigalim. Ay, unsa pa lami kay ilang balot? Unsa re ka? 40. Ay, naunsa. Siyempre, basta balot na mo pre, lamig jud kayo pre, mo bitaw nga daghan kay kog halin no. Asa na gani ko? Balik na punta. 10 20 30 40 60 70. Kol, dagan magbalot. Pareceive ko niya, mag-chat-chat manggod mi. Sige Kol, hindi na lang bayad. 60 na ka pre, 60 na ka. Taka raman ka nga 58 pa. 60 naman Kol. Patakara ka 58. 60 pre, 60. 58. 60 lagi. 60 lagi. Ay sa. Balik na ako sa unoy. Klaro. Pre ba? 210 220 230 250 240 99 260 298 200 Pagawa mo trebe. Ini mga bataan oy. Pre, dali ara nga gabi na. Pre, balita alam pre ako human na. Pagawa mo tre. 10 20 30 40 50 250. Syaro pa ni ako na lang isa dre. Wanay mga sabahan. 260 270 280 290 wala lagi itong mga bulayog. Panguli man po ng mga kabaw-baboy. Ino.